guys, majong adlaw natong tanan. So karong adlaw guys, adlawng Domingo, happy Sunday natong tanan. So kami raday daring nanay Lexi og si tatay og ako. Kay si Alianag si Ate Ali to aning Simba. Ako ni Simba kay nagtiwas kog labas ang uniform ni Lexi. Og itong sa mga puti ni Trivers. Karon day guys, katong saging ni Uncle Roy dari kay nangahinog naman. Saging na pod. Baw kay ganahan medyo kog saging. Ahang dong agon kay among snack unjang alas 10. Darag saging guys da hinog na. Ngara guys na nangahinog na. Wa ko kay bawng nga naaday saging daari. Niabot pa ko gahapos silingan og pangadog saging. Majo lami day mao ra ba ang taniyang gipangita nga kanap itong kanang nalunos-lunos na nang digikan gi tuba. Katong gapon kay gikan man to giputol ni along. So okay ra ni siya guys, lami kadyo ni siya kay tamis na ni kay nangadag na. Mukaan man sinanay si tatay dani kay mamay lang ganahan din sila naghilaw. So ato sa ning itak ang guys, pakit ano man akong jag maluto na kay mag-prepare ko sa mga assignment ni Lexi kay daghan ra ba to, madyo nang assignment na mo daan ron. Ni gamana dani saging. Mag-assignment mi daan kay magtinapuan na po na anjang gabi klasian na ra ba pod ugma. So hasan itak ang guys. Naluto nagsaging guys dia mga kanta. Hello. Dia poy. Hello. Hinog. Dia poy suman ni manghilin. Kapre, wala mo din ba? Daday buong mon baligja tagpila lagi ni. Mura pa naman sa wako sa. Ano ra ba ning panitan? Wako sayo. Da guys. Tra big book ni mo be. Smile. Lami rabani kay tamis papaka ni. While bagkaan mi guys. Mag-assignment mi. Where is your assignment notebook? Ano isuwat? Balik? Say balik. Mat sa taon na. Ay. Lingin, teacher says, lingini ang hulagway nga nagsunod, nagsugod sa litrang A, adlaw, atis, avocado, matam, apa, mais. Ganun di man eh, pwede ansiran, bi? Kumana magalit ko eh. Ay, humana. Wala. Humana. Apa assignment ba dahil nigdi? Wala humana. Hugman makakasi mo ka ma? Akan Pasko? Oh. Hindi mo kumusugot? Ayaw laag. Kasi ayaw laag. Sakot ka. Hindi kumusugot to eh. Ay. Never. Hugman, duwaan. Lingin niya ang unang litra sa masunod nga lagway paminaw sa imong pagtutudlo. Lingin niya ang unang litra sa musunod nga mga hulagway. Suot ko assignment. Kani ko ng math. Bulag rabat ko math. 9 to 10 man eh. What sulod sa buwak ang mga numero nga. Number 1, adunay 5 kat na nagpulo. Nga ganid gikan sa grabing binasiyaan ang dini kinadyutayan hangtod kinadaghanan. Sundugan rin ba yung buwak? I-drawing guys imong notebook. Kani, sundugan ni. Kani? Kana, sundugan na. Drawing ang notebook. Tanan, unsa na si Jar mo pa ibutang niha. Lingko dari. Kani kanan? Number 1 sa kauna. Number 1. Drawing ang buwak. Di, ikaw ra. Puan ka. Nay, dahil nagsaging, Nay. Okay, Roboy lami. Lami, kay assignment na nimo. Chika na si ma'am. Okay, lami ka ron. Ayaw, diha. Dari pag sugod kay
5 ka buok, 4 ka buok na. Butang number. Nga na, galit sa duga. Kaya di man napansiran ng dumod, ipatransfer pa mas notebook. Di anak, may masundog sa notebook. Yung cookie bonbon. Dila na pagsundog, di kahibaw. Pwede po palamaan mo, ang di ka maglisad. Nga na. Ning lima na. Te, tagpilag ko antay buongon. Ha? Oh. Dia ada dia. Hama ron. Si kuan naman di ko mangilin akuan si Tula milin sa naman tori-turi naman to na ipon kini saad to si Joday. Kaya ka na ay. Kenapa na bilin dito na? Gawas. To apa? Ha? Tapos gawas pa ka mo. Hili naman pod. Wala na bilin. Balin to apa ang ibilin maring kana na iprogrami kay balik ko si Ja. Ha? Balik ko si Ja wa pa man siya dinhi. Lagi, sarin sarang tungi ja nama ipa. Oh, di ko ipa. Ada kamu tungi ja sarin. Bagan pa to. Ada anu dia. Bagan pa man. Kasar lagi oh. Nah, saging terus kuat, bahay na saging. Ama, sila inom. Inom ni Marge. Inom ko ni Marge. Mau ko yung abin mo ko. Pila ang bayranan? Ibutang lagi na ako si Peter. Mubayo na ako malilita kuan. Hindi ako may buong mo. Saka mo kuan mo kung taog. Di lang ko mabayo kay buong mo na may kuan. Mag-release hindi ko no? Mag-release ko mo kukma. Kaon man. Si Corazon may nag-imon. Basi maju na. Dito masisipon sa Sundog ang number. Number? Ibutang diha. Asa dapit. Dere, apa yung kapit ko kumaring? Pila ang bayranan? Paano mo kasi nitara din mo dere? Sisinta. Lo. Palit ko buongon guys. Kay luoy man pagdi palitan kay kinahanglanan man kuno kwarta. Tag 30 ag buok. 4 ka buok. Upat. Tulo. Upat. Smell be. 4 guys, pero di ka mahayan ni jahang kanang nay buongon guys kay tamis man. Sakto ni kay dugar ko nang itag buongon sa katong nagsakit ang tutunlan. Ato ni papakan anja guys, ini mga man nga say matiliksian. Sidihan na be. Naman na may assignment guys. Sa Zoom may nag-assignment. Kaya rin na assignment kanja. Ja day buongon. Pakpakan ni tamis pa baghihapon ilang buongon. Pag 30 bagbuok. Pero dagka mo po na. Das tatay seleksi na ni Udto. Unsa kay ilang suwa. Say suwa ni mo tay? Bulinaw. Lilinan. Ang gara siya. Tato pa rin misa. Fried chicken bita guys tatay. Nana. Pag imo day nay. Dito eh. Red rice, pink rice di ay. Batis liwanan. Ay, magkaktuduan. Uy sausawan tatay nay. May isda ning labay. Da ay tuyo. Wis tatay mo ngay dag tuyo. Pangag. Nangono nakapangag. Na. Okay, magkuhan sa kusbuongon panit. Nagbanha naglimo ko nay. Sa ni ma. Kinsa ni? Duha? Ina na nay mukhaan ba? Yung kaon kang bisiki na Di ko. Nasa kating paligod ko na. Matingog na ni mo. Magpa-check up ka manay? Asa? Nasin ko sa una na bilik ko. Ugwa, ilasa lang. Sada nga. Di mo nagiping. Malawin ka. Yapon. Minta mo na yun mo sa mo. Yatag ni Prami na Hello, nay. Miss Iro. Hilaw pa mong guro ni? Ang tabaw dito man mo. Ay, tambog ito man nawaman. Yaling. Ang pinulog ito man tambog. Ang tambog ito man mo. Masakit din mo tail na eh. Di na nagwang. Mga pa ang kato ha. BL na itambaw di ha? Huwag ka nagtambag BL?
Kawas katil-katil. Dili. Sama mainom katay-katay. Hala. Bagi na sa. Banha Meng. Ka nanay. Abang dili kay itlog daw si. Tama ko dito ali daw. Hot Coke. Hala lami manday na, hinog na manday na. Ha? Well, Ning doso ag isang pink. dang. Pink. Ada ka na hapa kay hindi jam sama-saman. Mao. Na. Ning doso. Pipas tatay pun muka ngani po. Sama na tamis. Kaon ko. Ano na? Bungo. Hindi ko na ako din kakausap. Vitamins. Pwede bilang bag ulit. Hoy, did you drink your vitamins? Meron pa vlog. Ang sanay? Lo, era man po ng pidila. Iyasa ko rin niya kwarta na. Sa kuan, yung silong CTC, awan na St. Peter. Hala, lami naman di ay. Lain di sa tanaw sa pakpak. Pero nagsasud. Lami ka Nipis na doon. pag nipis na panit. Hindi na nakabot. Og December. Diyan ko ano eh. Hindi, makuan pa man na, kay green pa man. Diyan buong dito. Kapal ko siya, hindi ka rin maumok lang eh. Di mo sa mga be. Magoy kutsara. Ako, ano ka? Tiran na nila. At Pero, buwak ko ang ganyan kumabong. Hindi ko duhang puti kuan, bubliya. Ha? Hindi ka nagplano tiri. Ano? Sa tiri. Aw, mingaw kang tiri na eh. nagibasa na yung kuan. Uban mas Manila na eh. Hindi mo kumuban. Uban, ang sunod. Ha? Ang sunod. Sunod lagi, hindi. Kuan, sila. Kasi kaso pa sa mga papel. Kapil ni. Hindi eh. Kaya mga papel para check up. Lami mo na siya. Diba? Bukan. Sa mga dato na, kaya nga na niluto ag itlog na eh. Dato man ta. Job, tik di mo tubag. Wow! Yummy! Mga kanta guys. Tara nay! Kanta nay. Kaya sa kukuan, be asin, be butang panak platito gamay, be ikaw. Huh? Asin, butang platito. Hey, mama. Palihog. Tito? Tito, oh. Asin. Kailang platito. Nyatag niya ang pura ni usa. Matay ka, nandun niya. Ni ang ugmanhin. Ha? Ugmanhin. Nga naman napag nanay papalit? Kay? Yun lang mong palit. Ha? Palit ko pa kami lagi. Bongon? Oo. Be! Tabunan kas asin, be? Ah, pala, be, daghan. Kulot. Thank you very much. Bang katay? Ano? Asimon pa? Bungong? Mm. Hindi ko kaya kayo Di usap. kahilisan sa tenay. Di kahilisan. Hindi ko kausap lagi. Sa pangipunin ng nipos iro. Terus nipos baboy yan. Magpustiso rin katay. Ay kustiso, ang kanang tuwan.
Baboy. Ngipos Ito. baboy. Galig na pa tong ngipon sa kabaw nilang ihaw. Katawan. Pasok po rin. Sira na eh. Pasok ko, dito ngip. At dentist. Lagi ba, mga gismail, tag-gismail. Manulis. Patay, kwarta. Panlain mo naman ng luto din mga usap. Hindi ka kahilisan. Mas nanay na yung pustiso. Pasangtang? Ang nagkaon, nagduwa pa. Ngayon ay oras. Ang tatlong oras 12. Pero yaring pilihan niyang buming. Ang tatlong 12. Kuan, upat mag-aho. Ang hilin, 150. Ay, lima Sige. man. Purmentik. Upat ka tag 30. Ang babae, sige mo ngayon. Tikri. Mm. 0910951. Wala ba kisik mo ni ano yun? 823. Buming. Kailangan ko nila yung sa bako. Mm. 8234. Bye guys.